gusto ko pa ang atong pamilya. Busa, ihatag ko ang imong gusto nga mahitabo. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Torres, milikos to. Bulikos ako. Sir Abdon ay. Di lagi ko musikit niya. Kinahanglan sundan gina ko siya. Si Ma'am Mary ang akong amo. Ug dili si Sir. Busa ang sugo ni Ma'am Mary ang akong tumanon. Niya nagyukuspay ni Danica. Niya bilang gamay ang putahan sa dakong gate. Abdon! Darling! Darling, Danica? Oh, darling! Darling? Imo kong ipakalitan og kuskud. Niya tas gawas day. Basig doon ay makakita na to. Ay, daddy, to kay ba? Ang mga asawa, uy. Ugwa sa'y tao nga maniid na to dinhi, kadili mga maritas ang mga tao dinhi. Tana-tana sa suwit na. Ato ta magtiwas. Pagpapaya kong liko. Humot pa kaayo ko. Uwa pa ko makaihi. Sige, ta. Asahang ta ka? Oh, ikaw, Queen. Nga may kabit gyud si Abdon. Unya, kung baso takbo nga may kabit gyud unsa may buhaton mo, ha? Kung matinuod ang akong katahap, buwagan ako siya maoy. Ug ako na'y bahala nga mubuhi sa among mga anak nga gamay pa. Doon sa ba sa tao dis Abdon, uy? Ug unsa ba say wa nimo nga iya magipangitas laing babae, ha? Magsige man gud siya og reklamo nako, ma. Kay, Human ko no ko, mga anak, miluag na ko nung ako, Nangita tingali siya og babae nga, uy anak, kanang huot pa, inigsods iya. ay, anak magid ang mga laki, nak. Gustong huot. Unya, ikaw, kung may kabit gyud siya og magbuwag mo, mangita sa kaglae, nak. Oh, nito, Ha? anak yun. Kuyawa ko ninyo. Oo, unso di ay. Ha? Kaysa pagkatinuod lang man no. Kuwang masab ko kalipay niya kung mag-sex me. Kay, labaw pa ko nga dili ganahan sa iya ha. Inigsods ako kay di man mo sangit. Oh. Pero, mahal na ko siya. Ug wa ko maghunahon ng binuang. Apan kung may kabit yun siya, bawas ko uy. Nita sa kong laki nga dako pas iya ha. Dire. Wa yung imong among babae di sa ilaron? Tay, wa sa ila si Ma'am Mary. Ako untay ipakita niya ning kamatuoran nga may kabit kini ang bana. Probeda na unsang taon ni Sir Abdon ay kagwapa ni Ma'am Mary. Yang abit siya, probeda. Mo gyud. Lami kay na si Ma'am Mary oy. Di ka usana nga nakita na ko na siya nga nagpanti lang ba. Ya, di ko kapugungin ang iso ba kuha tayo eh. Ha? Ug siya sa tay, diya sa ikausa nga nakakita siya sa kuha tay. Probeda. Iba sa ipakita. Nakakita siya. So, diri kita si Buho pagkagdako rawan ng imuha nga taas kayo. O sa reaksyon niya sa pagkita niya sa imuha dong. Ha? Unsa dong istong? Unsa pa? Sigay ang mata oy. Naligo mo gugusban niyo atong higayon na gud. Ligo Nya, ka? nagubo ko tanan. Hmm. Unya, nagunaw-na man ko niya, nag-imagine ko niya. Imagine ka. Nangisog ako Fida, no? Oh, Noon naman nag-imagine ka. mag-ana-ana naman tagagan ni ko ta. Nya, kalit mang miabli putan sa banyo. Na siya may miabli, tay. Sigay ang mata oy pagkita sa kuha oy. Bagay, bida ko yaw, masayo na siya nga nangabit ang bana. Nya mo baos, do. Ha? Klaro kayong daganan eh. Ikaw mo yung kabiton. Oh, tay. Salbahe siya. May kabit yun di ay siya. Ma'am, ako na ma'am no, kung masuko siya na ako nga, ako'y may booking niya. Sukol ko ng sir, ma'am, oy. Hindi
Ako gusto nga iya kang binuangan kay butan kay ka. Butan ni kay ka, ma'am. Nya, gwapa pa yun. Mas gwapa pa kay ka sa iyang kabit. Gamay lang tong pagkababae. Ikaw dako nga pagkababae, pero lami man kay ka, ma'am. Karon, inigpauli niya. Aw, pag-uli Hindi kay. ko makig-away niya, uy. Pero buwagan ako siya. Nasayod naman ka sa tanan, ha? Sige, magbuwag ta. Pero, kuanang, doon ako ikasulti ni mo, nini. Daenerys. Lamat naman ka ba? Pero nangita lang kukuot. Mau na? Kung matuod ka pang nahigugman ako, dawaton ni mo. Nga dako na ning ako. Kinaagian na gud ning anak. Ay, di na ito magisuta na eh. Kay, makigbuwag mangyapon ka na ako. Hangi ko lang, kung magbuwag ka, ayaw pangitaglaing laki, ha? Ang atong anak mo, ati man, ha? Uy, pikat ni mo. Buwag na ta. Busa mangita sa kuglaing laki, uy. Kanang lalaki nga dako ang iya. Puslan man nga ikaw ang nag-una-unag binuang. Magbinuang na nasab ko, uy. Agay! Nagduha na tang pulos buang. Tenere. Ay, may kay di ka. Kumusta naman ang kinabuhi sa buwag sa bana, ha? Ay, hawang maoy ni. O, doon ako'y lalaki nga nauna-unaan nga akong ipulis sa kumbana, ma. Naaman dayon. Kinsa man? Mga mong boy, si Istong. Ha? Huy, ginoo ko sa kadaghang lalaki ang inyo pag yung boy. Huwag yung kay laing laking nakitaan, ha? O, buutan man na siya, good ma. Og nakasiguro pud ko sa iyahang dako. Ha? Nakakita naman ko sa iya, ma. Hala no. Sige. Hala, pagngita og paagi nga, manguyab siya nimo. Nakinahanglan nga mangita kong paagi, ma, nga manguyab siya nako. Ako'y mo dot-dot niya. Ako, ma. Ginoo ko nimo ni Re. Nere, kalit man kang isuod sa akong kwarto, god. Wala, ma'am. Nagburlis rabiya ko, ma'am. Oo, wako'y break ko. Na, may atubang ko ni mo, wako'y break ko. Miss Strong, ang imo. Ah. Kadako o kataas, ana. Ay, ma'am. Wala, nagubo mo katanan, ma'am. Oh! Lamian mo, ma'am, uy. Aliton. Gaksa ko tong. Gakso na? Ana ako. Oo, unsa? Ana ta. Ma'am, nakahumot ni mong boy. Ma'am, kalami ni mo. Si mong Katri, maligta ta kay ipakaon akong ako sa imo. Tana si mong Katri to. Ay, shit. Ay, ni Oy. Crazy. May nahitabo gyud na mo neto kayo na sa among boy. O kay buwag naman ko sa kumbana, si Istong ang gipuli ko niya. Ako na siyang gi-live-in. Og siya na'y nangamahan sa akong anak nga gibiyaan sa iyang amahan. Mga kasama ang kaagi ni Nire, dinining tulumanon. What's the style? Siya na'y nangamahan sa anak style.